Og karon mga kaidol, nagkasinabot mga amahan og anak ang ila ganong hikaya ng birthday sa kamapuhan nga tuwa na sa laing kalibutan. Aw, iya din ang giadto sa iyang tangkal sa pabo mga kaidol. Ay, iyang gisigpo. Wa man badakpi mga kaidol. Oops, tikang nga niya. Oh, mo nga mga kaidol. Paitir kay na kung yuan mga kaidol. Oy, ha? Saon na niya mga kaidol. Ha? Oy, nakalayat. Op, huli ka balmon. Aw, matik, tuhog. Aw, ato din na siyang pahiran mga kaidol. Oh, ano, pahiran mga kaidol. Murag na mental mga kaidol ba? Oh. Ah, sporty king inita na mga kaidol. Aso pa yun. Ah, ya. Paminaw na mga kaidol. Kuwang man sa timpla mga kaidol. Aw, amo na giapasan mga kaidol. Gipugsa na ng asin mga kaidol. Aw, katawa kung siya. Bana sa kong igagaw mga kaidol. Ah, pugsa na itong asin mga kaidol. Simple. Oh. Awa mga kaidol, oh, surbol kita di dagway, aling-lingi, oh, wa may silingan makakita. Oh, mga kaidol, medyo luto-luto na mga kaidol. Oh, siyempre, di ginamawang isda sinugba, yan, manok sinugba, yan, nasa tay adobong manok, yan, siyempre, di ginamawang sausawan, oh, sausawan ito mga kaidol, yan. Dayo, nata dihay usa ka kaldirong kanon, oh, pak, dayon, ato na na siyang gi ad diha, ato din ang tilawan, kim sima-sima na ta diha, atong ukbo ng paa mga idol. Wow, sarap. Luto kay idol, mga naglasalasa pa. Awa na kung mga uyuan ng mga yaan mga idol, mga igagaw. Nasa ko diha. Nagpaabot kay lami guno kay ng pabo mga idol, kay wala pag guno sila kasuway ba. Ako mga idol nakasuway no, kausa ikaduha na akong kaon mga idol, pabo mga idol. Sa tinuod lang lami jud siya. Dana to mga idol, perti haita ng kutsilyo. Ako itong ibirin tindahan dong. Ipang ako. Dali. Ano dong? Hello guys. Bakit dong? Asa day, mali, pamaman mo dong? Ha? Ano yung maman mo dong? Pamaman mo eh. Yes, tao, pero yan. Sabo di. Sabo di. Hoy! Diyos, makaon sa kaon! Ali dong, ali dong! Boss! Oy, dili, oy! Alaway kaon! Bang kaon diyan mo, day? Ayo! Ali, dali na na, kaon daan! Dali na! Hello my YouTube channel. Hoy, inom doon, dali kaon, dali na! Dali! Dali! Dali.